kan, kumusta kayo dahil man nanti yun? Ay na, maburburing nanti yun tata. Pagpanunod ninyo ta aramida niya. Yang nga tati pagtutungtungan tayo tata. Agtutungtung tayo man tikwa, ibaga man kinyati. Adat isay-say na niya. Adat sense na nga pagtutungtungan. Pagtutungtungan tayo man ti dugong. Maburburing kami nanti yun. Iso nga, ay na, ibaga man sa kinyayo tikwa. Agsasabali nga klase ti duggong amoy day jay. Tanong lang ada mabuya yung nga video nanti yun niya. Maburburing kami nanti yun. Iso nga pampanunod ano yung pagtutungtungan tayo. Kana panunod ko, dahil man, ibakil, agsasabali nga klase ti duggong, baka nyo pa amo. Ada di agsasabali nga klase ti duggong, dugduggong. Duggong, amoy di duggong. Baka sabali kami ti awag nyo niya, duggong kami kinyami. Kulango at booger. Ti English na, one. Baka kinyayo. Inya, madali nga pagtutungtungan ng ada sense na nga talaga niya. Amoy di klase ni duggong nga hard to get. Dahil nga hard to get. Adi nga, agdardara ta agong mo din na data nga duggong ay sak-sak-sak di unag agong mo. Uri ka sa nga sukil mo, agdardara ta agong hampay lang agpaala. Dahil tati hard to get nga klase ti duggong. Ay, apo. Siyempre na dati hard to get. Adamati easy to get. Uy. Dahil tayo nga, apag sukil mo lang, isang sukil ka lang, kunada, naalan. Apag kasjay mo lang niya, naalang nga dagodan, easy to get, dahil nga klase ti duggong. Nga. Adamati klase ti duggong nga cannot be reached, kunana. Dahil nga duggong. Aray, di pung-pung to. Adi murmurdong, doon nagdagong mo, han talaga nga maala, hanga masukil. Dahil di klase ti duggong nga, cannot be reached. Dahil ti sumar nga klase ti duggong, tinagan na hide and seek. Dahil ti duggong nga naalam nga ruda, nang pilagpaala. Aglamang. Adi nga nung naalam mo, tapos halata nga maala, kunam nung naalam mo, naglamang man. Agsasabali nga ramay, inusar mo nga panang sukitan halata nga naala. Hide and seek, tinagan na dahi nga dugo. Inya mo na nga pagtutungutungan tayo na yan, nagragsak. Dahil sa marano si ti dugong, adi nagan kulang sa pansin, kunana. Dahil ti dugong nga padungaw-dungaw lang kita agong mo. Kaya nakasabali pa iti makakita. Sabali pa iti makapansin, sabali nga tao. Yung kulang sa pansin ta, sabali pa iti makapansin. Padungaw-dungaw lang, arata lang ruangan ti agong mo. Dahil ti sumarano, kasi ti dugong makarelate kayo dahito eh. Magnetic nga duggong. Amoy di magnetic nga duggong. Adi nga nung naalam mo, aradyan tiramay mo, nung ipaltik mo, hanga maipaltik. Bumangir di sa bani nga ramay mo, apan gitangan mo, tapos paltikam tumanan, hantuman nga maikatan. Aradyan tumanan sa bani. At ang magnet na dumdumkat aming nga ramay mo. At ati kasta nga klase di duggong aminin nyo, adi nga narigat nga ipaltik. Sangkalaingan nga klase ti duggong. Sangkalaingan. Sangka kakaiba. Tinagan na ka papampam nga duggong. At nga papampam nga duggong. Adi nga mo yung pangres ka nga pangres. Tamo yara niya po unag-agong yun. Tiga yung bibig yun. Ay apo ya Diyos mio. Dahil tangarag kakanakan. Kinagtutungtungan tayo tatangal daw. Nadadaan man taal daw yun. Ginyananti yung nga nakabuyan niya. Kaya dahil nga ron. Sige nga ron. Dahil tumalangkat na miss kayo laang. Adalang pakpakatawa para kinyayo niya.